nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Risa, 30 years old. Itago na lang ang kompleto na akong address diri sa Talisay City. Punto medikal, emotional ug may behavioral sub nga dili na nako hisabtan. Nagsugod man gud ni tungod sa sunod-sunod na kong sinati nga trahedya. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sure ka ma nga di ka mo kuyog na mos outing na mo sa San Remigio? Dadon biyan ako strilan. Na, kamo na adto dito Risa, oy. Kay mga bata-bata pa man mo. Kapuya na kay ko anang biyahe layo, day. Ikaw good, mahay man gid ka ba? Nindot ba kang dagat San Remigio nga? Nindot kay ilang mga beaches dito. Di na lagi ko maibog anang mga ligo-ligo og dagat Risa. Kapoy na. Og wa say mahibili dinis bay kung maghuro ta didto. Ya pa'y daghang limpihonon baya din he. Ikaw good, pwede ra magidunta ng mga limpyuhon unya na lang good. Matag adlaw ra magunta ng naa. Pero kining mga kahigayunan nga mga ingon ini ma, mupahimos unta ta. Na, wahe na oy. Sakit na ning akong tuhod sa akong rayoma. Ala oy, ay di na lang ta kapugson. Kay di gyud ka mahutag katarungan. Basta di ganahan no, daghan gyud kay nagkatarungan. Nala sige oy, kami na lang strilan. Naala. Og ayog pasag din ng bata sa dagat, Harisa. Yoho! Yoho! Nadayon jud ta. Mayo lagi ning kalit-kalit nga sabot sa kay madayon jud ta. Tagay na dis. Yoho! Hoy, hinumdumi ha, nga uban akong anak ha. Di ko pwede anak, Doy. Kay na ako'y batang bantayanan, Day. Do. Drive pa ko, oy. Ngano sa bitaw oy nga wa nimo pogsa si mama nimo og dala? May mubantay untang dilan. Gipugos, oy. Pero di man gyud. Nakasabot-sab ko sa tiguang, oy. Kapuyo nas biyahe. Pero nganong nagdala man sad kag baktin? Tin ba uroy, oy? Akong anak? Oy, bayot. Tagsa na lang gani mi magkabanding sa akong anak tungod sa busy na ko sa trabaho ug sa mga gig na to. Unya, di pa dyan ako dadon. Aw. Ug usa pa lagi, nag-drive ko. Di usa ko mukiat o ng tagay-tagay diha. Aw. Kung nganong wala gyud ka magminyo og usab og nagkontento na lang nga mahimong single mom nga ikaw gwapa man unta ka yads. Ay, wa nas kagupahon, no? O, wala lang. Ganahan lang ko. Magpaibog lang una ko sa mga lalaki. Jesus! Hapit na tumabot sa Nermihio, oy. I-check ko no, be, kung hain ang uban na tong katropa. Wow! Hoy, pagkat
Katsada, oy! Pagkanindot ini nga bitch nga pabok ni mo yads. Ako pa. Katsada, oy! Palihog kong alas sa akong bugoy bing nakatuls biyahe. Kay balhin na to siya og pahigdas kating. O sige. Wait, unsa ni? Ala. Uy, hala, gano ni? Hala, iuyog lagi sa kaya ni mo yads. Linog ba yan? Gigino ako! Jesus! Dili pa ko gusto mamatay! Ako! Recorded by X Thunder Gaming. Mao pa gani pag-abot na mo sa atang outing sa Northern Cebu, gilinog ang maong dapit. Pwerte yun akong ratula, kay kusog-kusog yun ang maong linog. Ang akong anak dayon ang akong gihuna-una, ug ang akong mama nga maurang usa sa among bay sa Talisay. Unya, Kanira man hinoon ang na-damage ning among bahay ay niliki ra ning bongbong dapit sa may hagdanan padung sa second floor ug ang CR. May pipila ka tiles niliki. Pero tan-awa lang kung kinahanglan ba to nimong pailisan. Pero murag okay raman para nako. Nga ambot ka ang ubang bahay din ni subdivision. sorry ma. Uy, Risa na unsa ka, uy. Hihilak lang gud ka nga, ligakos na ko. Pasalo ako nga ikaw ra din sa bay atol sa linog. Pero mas maayo na sa biyod nga wa ka mo kuyog sa San Remigio, ma. Kay mas kusog man dito. Ang karon nagkurog pa ang akong kaunuran nga maghuna-una. Uy, Risa, naunsagod ka. Nagkurog tuod ka ay. Uy, relax lang kuno diha. Relax. With the system na nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo Naunsa naman nahimo ni ning money Man sa ang linog. atong gimonitor sa niya Bagyo naman sa gibalita sa radyo. Kusog-kusog ra ba ko ng bagyo, ha? Pero maay na lang yung bagyo. Kay sa linog kay makapangandam ka ta. Mahapit na lang ko grocery para sa among mga kinahanglanon. Doon na bitaw ko no'y bagyo ingon sa balita sa radyo. Maayo kay nakagrocery na kandaan, Risa. Aron di na ko mugawas din sa subdivision, ma. Ay, tuod. Humanator ang panihapon, ma. Mupahuay kog sayo, eh. Kapoy kog trabaho. Paimos kog katugron. Kay kung unsay resulta ining bagyo haron, wa man unya may trabaho, ugma. Hala, sige. Kaon usa, una ka matog. Risa, day, pagmata kay bagyo na. Nisod na din sa sod sa bayan, bulok sa tubig. Risa! Ha? Risa! Ay, kinoko! Naduang naman ang tubig din sa second floor, ha? Ang bata! Si Dylan! Dylan! Kalit ra gyud kayong misaka ang tubig sa second floor sa among bay. Nagtuo na gyud ko nga mao natoy among katapusan. Grabe ang among trauma. Gikan nga naka-experience sa linog, dayon bagyo og baha na sab. Usahay, di na ko makatog. Kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa nahitabo. Ang akong anak, mukalit lang sab og singgit, dili lalim. Nahibaw kong kinahanglan na akong magpakalig-on, kay ako'y breadwinner namo. Apan, di man ako makontrol ang akong kaugalingon. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magsigi ko kunahon na sa sunod-sunod nga kalamidad nga akong nasinati. Linog, bagyo, baha. Ug nerbiyon dayon ko. Unsaon man ako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Ikaduhang pangutana,
Maglisod kong katog. Ug kung makatug man pud ko, damgo-damgohon ko sa mga nahitabo. Unsay akong buhaton aron makarelax ug makapahuway ang akong huna-huna. Kinahanglan na ba na ako moinom og tambal nga pamparelax? Unsa man tambala? Mapalit ra ba na over the counter? Ikatulong pangutana, ang akong anak sab, uban ako nakasinati sa linog, bagyo ug baha, ug may panahon nga bisan og matug siya, mukalitan siyag singgit og hilak. Unsa man sab ning iyang gibati? Parehas ka mi gibati og natrauma sa nahitabo? Ikaapat og katapusan, kinahanglan na ba namo sa akong anak nga magpatan-aw og doktor? Unsa man nga doktor ug asa dinhi sa Cebu City? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Riza. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anin na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem. Kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, Father Aloy, contentment begins when we recognize that God has already given us enough for this moment. Unsay hatag sa Ginoo, smile, glawaton, pasalamat. So, parang kontento tayo na itong kinabuhi. Ayaw na lang pagdiman pag kanang mga imposibleng mga butang. Kanang sakto lang. Simple living lang ta. Simple living. Dili lang ta mga ambisyon ng mga butang taas ra kayo ma-realize para sa ato. Okay? So, ang ato matatampo ko ng kalawa, si Riza. 40 years old, taga Talisay. Punto medical o emosyonal ang problema ni Riza. No? So, suma sa nabati na ito nga sa drama. Musta naman dahil mga taga-Talisay, no? Talisay, Taminglanilla, mga taga-Naga, San Fernando, musta naman mga tanan dya. Musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo dahil sa Millanilla. LP Alpante dahil sa Millanilla po. Mga Alcosiba family dahil sa Lantawan. Sa naman to si Ninya pakantahon na sa tutog balik nawa naman to ta naman dahil mga taga kisa pinakila na ila-ila nako da sa si Sangat, si Eric ug si Lorna Manugas dia sa Sangat, San Fernando, Cebu. Okay, musta mga Dilapinya family dia sa Green Hills. Daghan na ba ang inyong mga kanding ug baka diha na sa tagayan niya may para among ihawon. Alright, si Nicolas Pero da sa Bilibol, Maasin City, Samuel Dizon Pero, Nestor Dizon Obra, ato ni Brian Owano akong balikon, entrada niyang middle name, medyo distant relative pa din ako siya. Sa pamaylain akong kuana, i-greet dia sa Talisay, mga usabon ako greet sa nung Mumoy Impasis, no? Na ba guwang saging dia. na magud tay mga pipila ka puno ang saging dia sa dawis man dapit dumlog na no. Basig maka timing kog makadako ko sa kabulig saging. Regards day mga Impasis family dia sa dumlog sa dawis no. Okay, so unang pangutana ni Riza. Nagsige ko gunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad sa atong nasinati. Linog, bagyo, baha og nibusyon dayon ko. Unsa man nako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Well, kitang tanan man apektado ani res no, dili lang ikaw. Naman tay gitawag nato og kanang mga anti-anxiety medication nga mainom, pwede ra nato na siya mahatag nimo kung panitang kuyawan gyud ka. Kanya, para nga ma-diverted ang imong una-una, mas mahal siguro o kanang kung bakaya, mabakasyon lang ka para makikag tanaw das mananga river, kuyawan ko ka mo tanaw kay pusbida
unsa man say gihimos mga kontraktor na gipagamyan man ang Mananga River. Ako na ning gidiscuss dito sa CCTN among Andy Manatad nga programa. Imbes nga 50 metros, 40 metros ang kalapdon sa suba, gipagamyan man, wag tan-aw na ko, wag 20 o 10 metros naman lang ang iyang width ba. Siyempre, panahon sa ating baha, dali na mo puno, muawas. Kuyawan ko ka, labi nagpuyo na doon sa riverbank. Mag uwan-uwan na putok-putok na si mong kakuya mo kasing-kasing basing musubwak lang sa balik ang kuan ang Mananga River. Okay, balog asa mong dapita dia sa Talisay, no? Pero namulabay ko diha, tan-aw na ko sa ubos, tang luuyas mga balay gyud. So nakasabot ko sa imong gibati, Risa, yung mga daghang mga kalamidad, no? So kitang tanan apektuhan ug mao lagi na no two people has the same tolerance level. So ang kini mangong tolerance inunta tagsa-tagsag level kung balikon dili pareha bisag magsuon pa mo bisag kaluha pa mo tagsa-tagsa mo tolerance level sa mga stress nga maka-trigger sa atong kinabuhi. So sa may pamaagi sa pagkumbati sa stress, slow deep breathing, exercise, do something about the environment. Basig ganahan kag mobalhin lang kag puyo, di na lang kada sa Talisay, kumahimo lang. Inom kag anti-anxiety medications. Natay daghan, og medyo nara makas Talisay, no? Dula sa Cebu South Medical Center, Dr. Agos, no? Kay lami na doktor gi-refer kon doktor ni obra, resitahan ko kog alprazolam. Parisitahan kag alprazolam nga doktor sa Cebu South Medical Center. Ug naay doktor maingo nga di may kahibaw ana. Kuha ko nga ng doktora kay kubida nga nung gipapasar ko man na ug ako po ng estudyante nga di kay mo resita anti-anxiety medication. Sunod nga pangutana, maglisod ko og tulog ug kung makatulog ko pugo damguhon ko mga mahitabo nga mga bati lagi, no? Unsay akong buhaton aron ma-relax kato lagi. May slow deep breathing ka, inom kag anti-anxiety medication, relaxing exercise. Mapalit kini nga anti-anxiety medications Risa, dili ni siya mapalit over the counter. Kinahanglan mo siya special license is 2. So kinahanglan nga mo adto gyud ka ni doktor sa Cebu South Medical Center, mangparesita gyud ka ani kay dili mo siya mambutika og walay special license kay labi ning mga benzodiazepines, regulated drug mo gani siya. Sunod ka pangutana, arig ang akong anak sa uban na kong makasinati sa linog, bagyo ug baha. Kung may panahon nga bisan og matulog siya, mukalit lang siya syagit ug hilak mo na. Unsa man ka sabning iyang gibati, pareha sa imo, anxiety, no? Naman gitawag og PTSD, no? Post-traumatic stress disorder. Ang nature aning stress, aning post-traumatic stress disorder is considered to be beyond normal human experience. So, I do not know kung unsa ka tindi, unsa ka grabe ang na-experience nimo sa imong anak diya sa Talisay, itong pagbaha, paglinog, pagbagyo, mo na, no? So, naanay tambal, o gausan niya ani stress debriefing, na konsulta mo psychologist or psychiatrist para maexplikahan mo, maresitahan mo, tambal, pang parelax, ha? Huwag panangitan, minus og budget, muduo lang mo diha sa Cebu South Medical Center. Ingna lang gi-refer ka sa DYHP, Dr. ni Obra. Ug balibaran mo, kay di sila kay baho, kuha ko nungan sa doktor nga balibad nimo kay ato nang kasabaan. Ug mo balibad di siya kay baho mo resita og para ang sa anti-anxiety. Okay, sunod nga pangutana. Upat nga pangutana. Kinahanglan ba namo sa akong anak nga upatan na og doktor? Yes. Unsa man nga doktor, psychiatrist, no? Psychiatrist mong tanaw, no? Og ganahan di mo psychiatrist gyud og dili madada sa Cebu South Medical Center ari sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan niyo sa Dr. Fred Tampos, Dr. Chin Biliero, naana sila diya. Na sila Dr. Daghan ng mga doktor diya. Ani Dr. Lumapas, Dr. Patrick, naghanay sa mga bagong mga doktor diya, inalang gi-refer mo ni Dr. ni Obra, no? Kaya ako man silang mga kaila, no? Mutagad ninyo, mayo man ang managad naman taga Vicente Soto. Okay, Res, so now nakasabot ka sa kung explicar nimo og
ko kay balog dapin magsapa ng inyong balay das talisay, balhin na lang mo puyo eh. Kay bisag ako na ako nagpuyo da sa kilid sa Mananga River, kada every time nga muulan, kuyawan ko karon sig dako sa balik ang Mananga River mo, maanod na sad mo. Balhin na lang mo puyo ng asa dapit nga layo-layo sa Mananga River kay unsam nang gibuhat at kontraktor dihang ipagamian man ang suba nga magbuot man siya sa pagdaloy sa subag asa dapit nga mao na naandan nga dagan sa tubig. Oh, ang dagan sa tubig, ug imo nang usbon, gubon gyud ang imong giusab. Ingon ng tubig no magbuot man ka andad mo ari ko moagi dire. Okay? So once again ako si Dr. Rene Obra, inaot na kay na kutlo ang pagtulunan rest diya sa Talisay City, no? Ug mustan man atong mga inasal diya. So from Obraser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong